ninyo, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, santo ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon atong yampo nining siyam nato o katapusang nobinaryo alang ni Senyor Santo Niño. Yampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, maayong panglawas sa mga katawhan o ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karong panahona. Karon sang adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan or pista sa duha ka mga apostoles ni San Pablo, sila si Timoteo o si Tito. Timothy and Titus, mga modelo sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo nga ilang nadawat gikan sa mga apostoles. Ato sang iampo kanila nga daghan unta kanato makat-on sa pagtrabaho alang sa kaluwasan sa mga kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios ug gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo, sa akong paghandom kanimo.
Nahinomdom ako sa imong mga luha, ug nangandoy akong makikita kanimo, aron malipay ako pag-ayo. Nahinomdom ako sa imong matinud-anong pagtuo, sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida, ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang nasud. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang nasud. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang nasud. Awiti ang iyang kaluwasan adlaw-adlaw. Isangyaw ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang nasud. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang nasud. Hallelujah, hallelujah. Kami ay
Ginoo manha kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini nagpili ang Ginoo og laing kapituag pito katawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit na hapit na niya adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil o bag o sandalyas, og ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maanian ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo niadtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag wapagyod maulii ang akong tingog, wasad maulii kaayo ang panahon, siging uwan. Karon ra bato himuon nato ang atong grand motorcade diin atong giimbitar ang mga chapels o mga mandated organizations na kung pwede mukuyog o magdala sa sakyanan o ilang Santo Niño. Gitan-aw na ko sa Google, 100% man mag-uwan hangtod ugma. Mukuyog mo, dili na. Usa na malang kabuok mukuyog. Mao gini ang grand motorcade nga way mukuyog. Pero mao ni ang para nako usas mga mensahe ni Kristo. Kaning pag-ingon sa atong salmo nga isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Pwede ra gid niya pwede ra niya patuangon ang uwan. Pwede mangani niya himuong karsada ang dagat. Pwede mangani niya himuon ang tubig na bino. Pwede mangani niya buhion ang patay, makalakaw ang bakol, makakita ang buta. Pwede ra gid niya himuon. Unsa may gustos Ginoo nato? Ang ato nga role mao ang pagtuman sa iyang sugo, sa iyang kabubuton bisag unsa pay kahimtang sa panahon or palibot. Muna ningon siya, panglakaw mo, isangyaw ang maayong balita,
nagpadala ko ninyo samas mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Kanang nating karnero, paborito ginang pagkaon sa mga lobo. Di ba? Nya kung ipadala ka ngadto taliwa sa mga lobo, nya nating karnero ka, kung sa may buhaton sa mga lobo, siguro yun nga kunis-kunison ka. Nya giunsa man ni Kristo pag-translate sa iyang instruction sa iyang mga kaning kuan apostoles or mga disipulo. Apil na niini si Tito, si Timoteo o si Tito kaning 70 pila to ni kabo kapituag 7 katao 77 nya iyang ipadala og duha-duha. Unsa iyang instruction? Ayaw mo pagdag pagkaon, ay pagdag puntil o sudanag kwarta, ayaw pagdaog extra nga t-shirt, ay pagdaog sana wa naman ko kibaw to siya, ayaw ka mo paghunong bisan asa, di pagani padadon og sandalyas. Kuan gyud no, og atong tanawon ba mura gikuhaan ni Kristo ang iyang mga disipulo sa tanan nga mga kalibutanon nga support, kwarta, pagkaon, sapot, balay, gikuha na niya tanan aron maglakaw sila nga helpless, magsalig lang sa divine providence. Diyos nung providensya or Diyos nun nga tabang. Mauni ang gusto ni Kristo nga mahitabo nato. Muna kung mag-uwan karon, niya pagaw pag yun sa ibuhaton. Di, padayon ta. Og iyang patuangon, thank you Lord. Og di sad patuangon, thank you Lord. Di ba? Ana, og mga matay tang tanan, thank you Lord. Di ba? Mao na nga nindot kayo na nga kinaiya. Mao na kinaiyas bata kaning Santo Niño. Tanawan ng bata, nangita din na og kwarta. Nagsige din nag paningkamot aron maka naisulob na ay kanon nga naa siya balay. Mo din ay kinaiyas bata di ay. Wow, kinaiyas bata, total reliance on the person na nag-amuma niya. Kanang itugyan ra gid niya yang kaugalingon, mo bitan na nga ang simbolo ng kugoso nimo ang bata. Nganong imo nang gikugos ang bata be? Kanang ninyo. Nganoan? Iniglakaw nimo imo man kugoson. Nganoan? Wa mo kay baw. Kamu may na mga anak. Ako naman noong pare mo inyong tutok-tutukan. Ay noon, ga-observe ko, inyong gikogos kay di pa man siya kasaligang mulakaw. Di siya kaapas nato og muglakaw ta. Hinay mang bata. Nya, pataka lang sa naglakaw. O sa'y musod man na sa ilawom sa sakyanan. Di maligsan ra pud na. Helpless gid siya og way mag-amping niya. Og mao nay gusto ni Kristo nga atong bation. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, niingon siya diri, misalig ko kanimo, iyang giingnas Timoteo, misalig ko kanimo nga nagbaton ka sa maong pagtuo nga gibatunan sa imong inahan o sa imong apuhan. Nya niingon dayon siya, tungod niini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, dihang gipandungan ko ikaw sa akong kamot. Wa siya moingon gamita ang imong abilidad, kung dili ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Unsa may gihatag sa Ginoo nato? Matod pa ni San Pablo,
Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundi espiritu sa gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Kanabitang gahom, ganahan magigita ng gahom-gahom, nang daghan kay karon nga magpatuo-tuo nga gamhanan sila, gamiton pa usahay ang atong mga religious nga images, religious nga mga pagampo, hastang atong simbahan, hastang kapilya, gamiton pa usahay aron magpagawas og gahom. Nya ganahan gyud kay tang magsigig adto didto basta nanay magpakitag gahom. Kamo ganahan sad mo adto? Kana bang magmilagro ba? Magmilagro ang kapilya, magmilagro ang balay, mga birhin nga muhilak, birhin nga mutubo, na mga inana ba? Mga Santo Niño nga musinulog, na kuan mo ana? Ganahan mo ana? Hoy, tingog mo di mo ganahan. Kanang San Vicente nga mulupad, no? Indota ka, no? Na may pako San Vicente, ato kaning pakapakapahon si San Vicente din inig kapakapang San Vicente, ayo tanang sakit. Ikapakapa ba, iganas ka, pako ba? No? Ngina ko daghana kang tao manganhi din linya yun, linya. O, tanawa karon napagaw na lang tag sinyagit, baligyag slat, wag yun, mahurot o kahalin. Nga naman, waman mo kapakapa San Vicente. Ako kanin pakapakapaw na ako yan humungan si San Vicente o niya. San Vicente, kapakapa niya o niya, kaya para daghaning tao din dali ning mahurot ang slat. Kada ninyo palitog slat, mulihok ang pako ni San Vicente. Kung ang gimana ditso dayon, madawat ninyo ang inyong ikinahanglan, pasti lang daghana kang mo anhi. Pero ang nakaapan para nako kuyaw kay nistanan kanabitang og hain to dunay ga milagro adto dayon ka hain tong dunay kuan mga katingalahan adto dayon ta. Sa akong tanaw lipat-lipat ni siyawa nganuan iya kang gitudluan nga musalig atong gahom kunuhay nga nanggawas dito sa lain. Unya ang imong gahom nagamit pa nimo. Wa na, di ba? Wa na kakagamit nya ingon San Pablo, gamita ginang gahom nga gihatag sa pagpandong sa kamot, sa pagbunyag nato. Mao na ang pagpandong sa kamot pare nigbunyag. Gamita na gahoma. Ayo pagsalig atong gahom sa uban, magginamita itas atong gahom. Nya unsa mang gahoma? Gahom sa paghigugma, gahom sa pagpugong sa kaugalingon. Kana bang di ka kayaw-yaw dayon, di ka kapamalikas. Kana bang makamaoktang mo pugong sa kaugalingon? Maobitaw ning napagaw kay wa ni kapugong sa kaugalingon. Patuyang. Bugnaw og kaing beer nga magdi ka mo inom. Bugnaw kaing beer. Napagaw. Anang kamao sa tang pugong, maobitan ng daghan kay ron dihanggap premarital sex, daghan kay gasigig kugos anang bata pabunyag way mga kasal, wa kapugong sa kaugalingon, wa man gamita ang gahom. Paghigugma, pagpugong sa kaugalingon, kaputli, kanang pagpailob, kanang pagantos. Na ingon San Pablo ay sayang giingon diri, busa ayaw kaulaw. Kaisog ba? Ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Si San Pablo proud nga nabilanggo tungod sa Ginoo. Wa siya ma-proud nga nakapatukod siyag balay ug nakapalit siyag daghang yuta, nakapalit og sakyanan. Kita gud ana magud atong pride. Sus nice jud kay si Lord nako, nakapalit ko kog house anlat sa una unsa ra gud ko, kapobre nako sa una, sus gimilagruhan jud ko sa Ginoo. Di ba mo ni ato no? Pero si San Pablo proud nga nabilanggo,
wa na'y balay. Kinsa dinhi ang proud nga mabilanggo tungod sa pagsunod sa Ginoo ta sa kamot. Nay usa, naot pa unta ugma mabilanggo na mo. Na magidaghan mo ingon diri nako, padiroy tabangi ko padir na ako'y hearing. Nako nga naman din na kay hearing. Ito ganang tinuod. Kung tinuod kang sadaan, pakonbikto. Nya be proud. Kay ang pagsaksi ni mo sa kamatuoran, mauna imong pagsaksi ni Kristo. Sa padiroy ang akong mga anak, mabiyaan ako. Nako, sige lang. Pagpakonbikto dito. Basta tinuod na nimong gihimo. Mangayo pag abogado, mangayo pa na akong bayad para, kung sa'y tawagan na ka ng, ano bang, piyansa? Oh, nakupila man sa piyansa, pangayuan mamig 80,000, pero nakusos, ang kulikta na ko ganiha, huwag gani kaabot og 5,000. Nga, pangayuon ni mo 80,000, patay na, papriso lang. Kaya si San Pablo, piniriso, San Lorenzo, piniriso, Maximilian Kolbe, dito yun namatay sa prisuhan. Porting daghan ang gipang priso, San Pedro gipriso, hasta si Jesus gipriso kadiyot, nya human gipatay dayon. Di ba? Konbikto sa to si Jesus. Na konbikto siya na naluwas panuos Barabas tungod ni Jesus. Di ba? Oh. Nya sugot mo ana dili. Hari lang tas minus-minus og jutay. Palit na lang mog slot. Di na mo mapreso. Mao na gamito nato ang kaisog nga Dios nun. Di ta maulaw nga mosaksi. So, salamat sa mga tao na padayong nahigugma nato dinhi nagsaksi sa ilang debosyon o pagtuos Ginoo. As of yesterday, ang atong halin sa slat niabot na ang dopes of 18,068 kaslats. Pakpa tungtong na tas 18,000 kaslats. 36,932 na lang kaslats ang nahibilin. Tag 1,000 ni per slot. Nya sa ato sang SNGP special slot para ni Santo Niño nga kapistahan ugma. Pero hangtod patingali ni sa 29 ang atong pagbaligya tapusang Domingo aning Enero. Nahalina na ta og 10,098 slots as of yesterday. Pakpakan niya po na to. Indot no, niya 15,000 man itong gibaligya, napay 4,902 ka slots na tag 100. Pwede naman ni pakyaw, nung na mo pakyawan, dali na kayo ni mo. Gamay naman lang ni kayo. Pero, it takes courage. Nabi tayo magsigig palit karon. Nako, bago pa makang nipalit, 3 days ago pa man. Katubang pagbaligyan ni ba siya, nan naman sa kay bagong slot palit na sad ko. Nako, mapurdoy yung kaan eh. Siya, ang saon pagkapurdoy pader nga, iuli mas Ginoo sa daghan pas akong gipalit. Mga kinailang kasagarang termino. Kana sa nituod, sa matuod nga mituo. Pero katong gasunod-sunod lang, wa gyud conviction, ang gipangita, kwarta ra gyapon, maglisod og sinati. Panagsa ra gyud kayo makasinati. Katong tinuod gyud nga mituo. Kana bang pag-ingong Kristo, lakaw ayaw pagdabisan unsa, mulakaw ra gyud kana mo'y makasinati sa tinuod nga gahom. Kay nga naman gusto sa Ginoo nga siya mo'y mubuhat sa katingalahang mga butang, dili kita mao'y pasanginlan. Gusto sa Ginoo nga siya'y mopakita sa iyang talagsaong gahom ug pag-atiman nato, dili nga kita mo'y pasanginlan, nga kita mo'y mo-claim sa honor. Kay we are simply nothing without God. Siya mo'y tag-iya sa parasan. Kita mga sulugoon lang, mga laborers. Sige, lingian na imong tupad. Na, niyaing na siya. So good karon, di na ta magsaligan ng kwarta. Ing na. Na ba?
Ato na lang na ipalit og slot. Sige. Manindog na ta katong wa magsalig sa kwarta. Atong himuon karon ang ikasiyam o katapusan nga nobinaryo. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan, busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing. Pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Puno sa pagtuo o pangilaba, himuo nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog manluhod. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw. O Jesus nga mahigugmaon uyamo, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nagaluhod ug nagasimba kami kanimo uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines nga nanagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo ug nagpakiluoy kami kanimo nga paduktan mo kami sa imong Diosnon nga gugma nga dili unta mapalong, aron himuon og simbahon kanamo niining kinabuhia ug hiaguman namo ang walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, o Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa simbahan ang katawhan sa Dios, nga mamahimo siyang dakong kahayag nga magsiga diha sa kangitngit ni ining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa mga nangulo sa kalibutan, nga musiga sila isip bidlisiw sa paglaom diha sa kinabuhi sa mga nag-antos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa tanang Kristiyano nga mahisama sila sa kahayag sa tumoy sa bukid, nga maoy mutultul sa katawhan sa ilang pagpanaw ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga mga idaran ug mga pinasagdan, nga padayon silang mulaom tungod sa kahayag sa mga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Alang sa atong mga minahal nga nanag-una kanato,
nga madanagan na sila sa kahayag nga walay pagkapalo. Magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Itang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among pangamuyo niining novena. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagtubalani sa Roma, sa daang taong malangka. Pagtubalani sa Roma, sa daang taong Patubalani sa ciudad sa suko ang matahong larawan sa unang mga misyonero sa usang alay ibanan kanila ikaw nagpakihanda sa imong tumbang kanamo maluoy kaon kakalimutan ilaban kanamo maluoy kaon Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahil o paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kag Kristo. Giusi kanamo ang imong ngagasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayon ang dagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluigi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa kinabuhi, ang labay, mahimong tuwid. Ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuwid. Unsa ang kinabuhi. Huwag di mo paghuli. Ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuwid. Santo ninyo kalipay, kasakit, kawadong kanunahan, kadaugan, kapildian. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong panulgan. Ayaw itugot nga ako mahisalan. Santo ninyo, maghari ka. Santo ninyo, maghari ka. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga gahom. Nya mulihok rani kon di kita magsalig sa atong kaugalingon, musalig ra kita sa Dios non nga providensya nga atong buhaton, magsigi lang gitag sunod sa iyang mga sugo. So salamat sa misunod sa sugo sa Ginoo nga mialagad nato nining misaha karon. Labi na gyud ng atong mga lectors, atong salmista, ang atong
singer, atong mga sakristan, ang atong IT, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong Eucharistic lay minister, niya ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings, labi na gyud ang atong pilgrims, Cofradia de San Vicente Ferrer Group 9, o ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Bernardo o Sister Raquel Jacobi and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So karong hapon, mao ang atong last usab nga main novena sa alas 5:30 sa hapon. Nya mosunod ang atong grand motorcade diin atong gihangyo nga ang tanang mga mga kapilya o mga mandated organizations kung pwede makakuyog ta magdag sakyanan ato lang sang hangyoon nga kanang maayog kondisyon nga sakyanan. Ang ato sang mga winners sa atong chapel sinolog dance competition i-declare sa nato inighuman sa motorcade karong gabi o kinsay mga winners. Kung gipangutana ang mga judges, ilan ako nung ikahatag o kinsay mga winners karong gabi. Nga ugma na atay alas 4:45 sa kaadlawon nga biblical rosary, sundan dayon sa alas 6 sa buntag na fiesta mass, alas 12:15 another fiesta mass, unya inig ka alas 3:30 sa hapon ugma ang atong sinulog dance competitions sa mga around 5 ka mga contingents, mga sinulog dancing groups. Unya ika alas 5 ang atong groundbreaking ceremony diha sa atong tukuranan sa kumbinto. Nya inig ka alas 5:30 ang atong high mass, fiesta mass nga pagasaulugon sa atong head sa Commission on Worship sa Archdiocese sa Sugbo, si Father Glenn Guanzon. Nya mosunod dayon human sa misa ang atong gamayng salo-salo diha sa gawas ning simbahan ug mao na nay motapos sa atong pagsaulog sa Pista Senior dinis atong parokya. So inauton ta manganhit ang tanan nya ato sang iampo sa Ginoo ug ni Santo Niño nga atong gidebosyonan nga kung pwede ihatag lang ang maayong panahon. Pan kung dili favorable, at least padayon ang atong pagdebosyon. Ang ang update sa atong mga nahalin nga slots sa DOPS, halina na tag 18,068 slots, na pay 36,932 slots nga available, tag 1,000 per slot. Ang ato sang SNJP para karong pistahan ni Santo Niño na natayhalin nga 10,098 slots, na pay 4,902 ka slots nga nahibilin, tag 100 per slot. Sa inyong paminaw, mahurot pa kaning 4,902? Horot. Nainindot nga. Pagtuo, horot niya mahurot kini siya. Huwag siguro masubrahan pa ni. So malaomon kita. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit og slot. Salamat. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makausapa atong isinggit makatulo ang pagdaig ni Santo Niño. Viva Pit Señor. Tanan. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor.
Viva Pit Senyor. Masipang pakpak, ang santo ninyo.